Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tawo sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. And my people who are called by my name humble themselves, and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios dining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon pinagi sa hingalan sa atong mga sala. Kung na kita'y gipang tinir nga mga sala sa atong kalag, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. That is, if you are a believer. Apanalang kanimo, dili pa Kristohanon, dili pa luwas, gimanduan ka sa, giawhag ka sa paggamit sa imong kaugalingong kaubuton paghimog desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Kristo ingon nga imong manluluwas. Kaya ang kaluwasan pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Busa sa hilom, magampo ta. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nininglain no sa mga adlaw, ngay mong dugang nga rika na mo, o Diyos. Imo pa kaming gipabuhi, o askil pa kami. Gumikan lamang kini sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong grasya. Musa, sa tumang pagpaubos kami nagadawat nini. Sa among pagabuhaton nga pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong, kay kiniman ang among kinabuhi, ang imong pulong mo lamang akong among kaligon, kaisog, ug stability of our life. We pray now, Lord, that through the filling of the Holy Spirit, you will teach us your truths, o nga kini among madawat gayud, amo kining hangpon, o nga kini mamitabulay sa Espiritu Santo o among magamit sa among adlaw-adlawng panginabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.
Mayong adlaw kaninyong tanan mga suki, mga higala, mga igsuon diha ni Kristo, og padayon kita sa atong tun-anan nga atong giduputas taon-taon na yon, the dynamic spiritual life of believers. Dili lang kay dynamic, it is adventurous, supernatural, unique, sophisticated, fantastic, fabulous nga espirituhanong panginabuhi sa mga magtotoo. Apan sa ato nang ginaingon, do naman tay kabubuton, paggamiton ta sa Dios nining atong kabubuton, buot batang magkinabuhi nining maong matang sa espirituhanong panginabuhi sa mga magtotoo o dili. You see, we have the two choices. Mahimo tang buot nga mananaog or mapildiro. Kay ang matang magtotoo na may kabubuton. Gusto? So, he may want to grow spiritually or he may not. That is his option. Mao na iyang kapilian. He may want to get plugged into doctrine and eventually reach spiritual maturity, or mahimong iyang isalikway o dili niya panumbalingon ang doktrina, and so he gets miserable because he would tend to reach the 8 stages of reversionism. So ngayon natong hinumduman ingon nga mga magtotoo as believers, hinumduman nato kantong 8 ka mga ang sa pagka-reversionista. O kay kung kita maghisgot og pagka-reversionist, kining pagka-reversionist maligns God in several ways. It rejects His food, which is Bible doctrine. Okay? O it refuses His blessings. Sa maragod ng imong salikway ang pagkaon sa imong kalag o sa pagsalikway nimo sa dili nimo pagdawat sa mga panalangin. See? Now, God has for every believer without exception, immeasurable, incomparable blessings. Dili nimo matugka, di na nimo matandi. Moreover, ang Dios desires to pour them out unrestrainedly. Why? Kanang pugong-pugong iya gyuding ihatag diha sa magtotoo nga naanay katakos. But sayo na punta nga dili pud lagi makabubo ang Dios sa iyang mga panalangin nga ri kanato unless kita manag-iya na niya ng capacity to receive them. Yan ang katakos. See, so ang katakos may nungdanon pagayo. Mao na itong tutukan. Let us focus our attention on that. And kay kining tanan, neglect and rejection of Bible doctrine, this destroys the whole package. So, ang tinuod gyud ang usa ka magtotoo in reversionism is blasphemous. Iyang ipasipadan ng Dios. Sama ra siya in effect, sama ra siyang nag-ingon nga, I don't want your blessings, Lord. I don't want your wealth. I don't want your success or your prosperity. I don't want my right man or right woman. I don't want a glorious social life. I don't want a life with meaning and purpose and with definition. I don't want spiritual power. So mura ka gaingon niya na, do not interfere in my life. I'll do it my way. A miserable and lousy way. Okay? So mao ka na. It's a matter of choice. Now, di ba na nato nga, ato naman ang gihisgutan last time nga, ang usa ka magtotoo, antagonistic siya sa mga spiritual blessings. Ang spiritual believers, they're walking by faith sa ato nang gisgutan. Apan kadtong mga carnal believers are walking by sight.
We no longer walk by sight but by faith. Now, ngano man nga ma-antagonistic maning mga carnal believers who are walking by sight. Ngano mang ma-antagonistic man sila, murag mukontra man sila sa mga espiritual nga mga magtotoo, ngano man. Ibo ngano tungod kay ang mga daotang mga binuhatan sa mga carnal believers may madayag ba, mabisto. Ano ibutan ito pasabot? That's why, atong gisikutan last time nga, ang pagulangway sa usa ka carnal believer, carnal ha, tuwa siya sa gawas. What I mean, tuwa sa gawas, tuwa siya sa kampo ni Satanas. Ang pasabot, puloy anan ni Satanas nga naay iyang gahom. Cosmic dynaspheres. Duha na. Kini sa Satanas di yun pabintaha. Duhaon yun niya. Di pabintaha. Ang Diyos usa lang nga operational divine dynasphere apan si Satanas duha. Di lagi pabintaha. Cosmic dynasphere 1, cosmic dynasphere 2. Cosmic dynasphere 1 mao nay hatred complex. Cosmic dynasphere 2 mao na ang unsa, hatred complex. Okay? Hatred complex o kanang duha lagi nang iya. O mao na nga duha magbanos-banos lang ng pagpuyo sa carnal believer na ng duha. Cosmic 1, Cosmic 2 nga mga systems. O kini agulagway sa mga carnal nga mga magtotoo mo na ilang ulagway. They are blind, no faith, they are in the dark, dead, ang ilang mga binuhatan, dead, foolish, unwise. Apan ang spiritual believers, they are not blind, has faith, and they're walking in the light. They're alive and wise. So, mao nang gimanduan kita sa Dios, making the most of your time, redeeming the time because the days are evil. Ephesians 5 verse 16 kana. O diha usab sa 2 Timoteo 3:1, this know also that in the last days there will be terrible times na ay makuyaw, makalilisang mga panahon. Now, what do you mean by the days are evil? Yung sabot pasabot, ato naman po ning gisgutan last time. What do you mean by the days are evil? Well, in the original Greek, naghisgot kini bahin sa tibuok nga konsepto, the whole concept. In the context, this talks about walking, pagkinabuhi, living. Now, balikon to po pangutana, why are the days evil? Nga naman, what do we mean by the days are evil? Ang tubag, every day is an evil day, dautan ang matag adlaw tungod kay naatay old sin nature natay kinaiyang magasasala o kini atong kinaiyang magasasala mo bombard pinagis mga all sorts of human viewpoints, tawhanon, kalibutanon. See? Now, therefore, pangutana, how do we redeem? Kasi ba't pa sa butong redeem? To purchase. How do we purchase our time? Okay, mo lagi. To redeem means to purchase, pagpalit. Now, how do we purchase time? Unsa mga ito pagpalit? Ephesians 5:16 again, making the most of your time, imuha na kanang panahona. How? Nanamoni. Atong gibuhat. By studying, learning, believing, accepting, paghangop, pagakos sa pulong sa Dios diya sa imong kalag. O aron kini ma-maintain, to maintain it,
gimanduan sa kita sa pagpuyo sod lamang sa atong dapit nga may gahom sa Dios. Operational Divine Dynasty. That's how to purchase time. Kasabot ka? Mao na ang paagi nga imong mapalit ang panahon. Outside the DD or Operational Divine Dynasty, ang usa ka magtutod dili gyud siya makapahimuot sa Dios. He will never be able to please God kung wa siya magapuyo di sa sulod sa Operational Divine Dynasty. So, ang versikulo 17 di sa Episo 5 nagamando, do not be unwise, do not be foolish. Sabi ni Saya, ayaw pagpakabuang. Question, unsa man nimo pag-ila sa kabubuton sa Dios? How do you know the will of God? Or what is the will of God? Well, 1 Timoteo 2, 3 o 4, ang una nining tubag, that all will be saved. Ang tanan unta maluwas. Mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Ikaduha, that believers grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Ni ang kabubuton sa Dios. O nga atong kinabuhi ingon nga mga magtutuo, nagaagad tanan. We all depend on God's Word, His will, His purpose. Mao na atong giagad lang. Unya, ang atong pagtuo, unsa? Well, in Hebrews 11:1 it says, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So, alang ka natong mga magtutuo, we have to live inside the divine atmosphere, maintaining the faith-rest life, fulfilling the plan of God. Maura na'y paagi nga kita makatuman sa plano sa Diyos. Di katuman sa plano sa Diyos kung wata magapuyo sa operational divine atmosphere. Dili. It's impossible. Kinahanglan natay pulong sa Diyos nga napundo na gyud sa atong kalag. See? Now, by the way, kining CD 1 and 2, balik ragon ta. Okay? Mauni ang mga dapit sa kangitngit, the places of darkness. Kangitngit, kangiob. See? Ang Bible doctrine, mao lamang kini ang atong giya, guide sa atong spiritual life. Ang gisulti sa Salmo 119:105, Psalm 119:105. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Maura niya nga atong giya. This is our only guide in our spiritual life. John 1:12, a believer is a child of God by faith in Christ. There is only one way to be saved. And, well, these are basic things. The only way to be saved is faith alone in Christ alone. Acts 16:31. Ano sa pa'y nagasuportar niya na? Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Si Ginoong Jesucristo ra. Unya diya sa Episo 2:8-9. We have been saved by grace through faith. Pagtuo. This is not of yourselves. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Yan niya pag yun. Ang Diyos dilibuot nga na ay malaglag. 2 Peter 3:9. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Unta. All unta. Anong namay unta? Tungod kinamang guti ka o galingong kabubuton, mahimog di ta kanang
magpaluwas, may upugdi. You see? Natin kaubuto, we have complete freedom. Kung naibaw na po ka, with that freedom goes responsibility. Okay? So, there is only one way to be saved. Kung sa isulting Ginoong Jesucristo sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Na, klaro kayo. Unya, diha pa sa Juan 3:3 o 3:7, sama na. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So, paminaw, kining perfect way of salvation, kumplito ni, hingpit ni, nga paagi sa kaluwasan. Wa ni idibuho, wa ni himua, wa ni imbintuha sa tao kundi sa Dios. Well, of course, dili na sakto nga pulo nga imbinto, dili paagi sa Dios. Okay? Kining maong paagi nga hingpit nga paagi sa kaluwasan, wa ni himuas tao kundi sa Dios. Mao lagi itong John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. There is only one way to be saved. There is only one way to live the spiritual life. God's way. Paagiragyod sa Dios. Okay? So kung tuman kag imo, maghimo kag imong plano, well, of course, naibaw na punta nga ang plano sa Dios concerns everybody. Okay? Ang plano sa Dios alang sa tanan. Nga kung dili ka mo dawat sa iyang plano nga hingpit, well, mahimong mo gawas kaning unibersuha, ining kalibutan na, maghimo kag imong laing kalibutan, which is impossible. Di mo na mahimo. You see? Kaya kining iyang plano affects every one of us. No one can escape from the plan of God. Either you accept it or reject it. Kung naibaw na po kas resulta kanunay, kung imong isalikway, imong resulta mo, eternal condemnation. Apan kung imong dawaton, eternal life. Unsa man itong gibasihan? John 3:36. Unsa gisulti? He who believes in the Son has life. Na, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Kanang wrath, kapungot sa Dios, kana naghulagway sa linaw sa kalayo. Eternal condemnation in the lake of fire. You see, wa man tayo himo. Di man nimo matuis ang kamatuoran. Mo ni kamatuoran atong gitunan. Kay mutukbil mga once in a while may tungod sa kaluwasan kay kini bahin kini mo bitaw ning tukbil tani ini kay bahin man ni sa atong gisgutan nga there are unsa gipangutan na tawag how do you know the will of God? Well, unsa man ang kabuton sa Dios, ang kabuton sa Dios nga ang tanang tao maluwas. Ako nang gi-quote nimo ang bersikulo. O ikaduha, nga ang tanan pong mga magtotoo mutubo diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Mao ni ang kaubuton sa Dios. Unya kay naghiskot man tang kaluwasan. Ang Dios buot nga ang tanan maluwas. Apan dili ang tanan maluwas. Kay na may uban nga dili gusto. Ang Dios naga-respeto, nagatahod sa imong desisyon. Okay? O naibaw na po kas resulta sa imong desisyon. Kaysa matag himo ni imong desisyon, ikaw raman po'y manubag. Yan ang imong desisyon gihimo. You are the only one accountable, responsible, and answerable. Ikaw ra. Sumaw na nga
ang Roma 13, versikulo 13, nagaingon, there is going to remain faith, hope, and love, but the greatest of which is love. Tinood, ang gugma. Now, ning tats na puta ini gugma, nga, mag-remain topic, of course, a subtopic in isa itong main, which is the dynamic spiritual life of believers. Now, mutats, kita may tungod sa gugma, kay bahin kini. Kay ang Diyos gugma. Okay? In fact, ang protocol plan of God is gugma. Do you know that? Mao na gugma. Love. Complex. Ang laingan sa plano sa Diyos, love complex. Okay? So, there's a 1 Corinthians 13:4, love is not jealous. Dili unsa abubuan. Now, hisgutan man nato, no, last time may tungod kining paglaom, hope. Hope is the confident expectation. Hope is the absolute expectation. Okay? Ang definition of a Christian way of life, it is a supernatural way of life. And because it is a supernatural way of life, it demands a supernatural way of execution. Now, again, nagtats naman ta nining may tungod og gugma. When God's Word talks about love, emotion has nothing to do with it. Why? Labot ang atong pagbati. Wala. Kay bisay sang pagbati, why una-una? Dili magkauna-una. Kay wa may una-una ang atong pagbati. Okay? Kaya ang pagbati, ang function sa pagbati, igura ng mutubag. Mutubag sa unsa? Una-una. Kasi ang una-una, gyud mo dominar. Ito na yung sinultihan nga. Unsa na? Human viewpoint. Don't let your heart roll over your mind. Tinawhan nun na. Human viewpoint. Well, ilan ang gibase ito sa doktrina. Nga dili maayo nga ang imong pagbati mo ipaduminahon. Cannot be. Tandi mo gunato ni sa tinuod nga function sa managtiayon. Ang bana mao'y otoridad. Okay? Ang asawa mao'y unsa? Mutubag sa otoridad. So, the function of the husband is the initiator. But the function of the wife is responder. Tigtubag. So, mao po na ang atong huna-huna. Mao ni initiator. O ang atong pagbati, mao na unsa? Responder. Kasabot ka ba sa akong ipasabot? So, mao ka na. Kung ang pulong sa Dios magahisgot bahin o gugma, okay? Ayaw na gyud kini kalimti nga ang atong pagbati way labot niini. Okay? Ang faith, pagtuo, hisgot kini, hindi nga itong hisgutan, sa faith rest drill. Faith rest drill. Ano sa maning faith rest drill? Well, kung natong binisayon ko ni, pagtuo nga nagdala og pahulay. See? Kana atong pagtuo mo na makapa kanang himo nga na kay rest mo, kanang relax ba? See, with that faith, you become relaxed. Okay? Ano siya pasabot og relax? Hayahay mong panguna-una, usta. Hayahay. Huwag magasamok, huwag mga disturbo. Hayahay, hapsay, hanoy. Ang mga adjectives na ni mga synonym. So, mo ni mando sa Dios nga kita pa gamito ni faith rest drill. Kay unsa man ning agenda na pod, okay? Unsa agenda ni faith rest drill? Of course, under this we have the Operation CTR.
unsa maning CTR. C, unsa? Kanang confess. Okay? Confess your sins. Onya, T, think of what God can do to your problem. Think. Ang R, relax. Because God is in control. Okay? Atong dugang nga gatong C. Kay giingon man nato nga confess. Kay ini-confess nimo, inigingalan nimo ngadto sa tubangan sa Dios sa imong mga sala. Imo bang hinganlan, you acknowledge, you admit that you have committed your sins, then you are claiming God's promise. Kaya ang Diyos sulti man di sa 1 John 1:9, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Saad man na sa Dios. Basta imong ang kunon if you claim His promise. Ang promise niya ang bersikulo 1 John 1:9. So ini-claim nimo niya na mao na ang naga-representar sa letra nga C. Claim God's promise. God has promises. Ang grabe ra ba gyud kung imo yung tun-an kining maong doktrina, ang mga promises sa Dios dili lang kay gatos o pila na ka gatos. 7,000 promises. 7,000. Natingali mo yung ngano imo bidang gihap. Well, okay. Ang ibasihan nato niini doktrina doktrina sa hingpit nga kanang numero sa Dios. God's perfect number is 7. Sa mo na nga 7 ang unsa? Diha imong mapupo ka ng maong doktrina nga God has 7,000 promises for every believer. Just imagine mo nang pangutana, mangutan tas nung kaugalingon. Nining 7,000 promises, pila na may atong na-claim. Pila naman nining 7,000 ka mga saad sa Diyos ang atong giangkon. You see? So mo na nga, ang letra C is claim a promise. Letra T, okay? Think of what God can do to your problem. R, unsa man ang R? Relax. Because God is in control. Mao na ang agenda sa Faith for Israel. Okay? I hope din na po na nimo kalimtan. Now, okay, faith. Ang hope. Musunod man ang hope. Binisaya, paglaom. Now, unsa may mong huna-huna kung maghisgot ta og paglaom. Paglaom, hope. Unsa dako natong hope ingon nga mga magtotoo. Nga na atay personal sense of destiny. Basta ang buwan pasabot, ang personal sense of destiny, na natay kinaugalingon nga kanang kasayuran. Okay? Kaugalingon na itong kasayuran sa atong dadangatan, atong destino. Actually, destino di man na binisaya, in Espanyol man na, panamon na lang na itong, kaya mo adlaw-adlaw man yung ginagamit na ito, destino, imong padulungan. Okay? Sa binisaya. So, nakay kaugalingon nga kasayuran, kahibalo, sa imong dadangatan mo na ang hope natong mga magtotoo. Kasabot ka? Well, of course, gawas panini ang Diyos of course, gugma ang ikatulo niya na. Ang gugma nga atong gisgutan. God is love. Okay? So, mao na nga na pagyugidugang yung mga kasangkapan nga gihatag sa Dios kanato.
kining napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Rebound, feeling of the Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God, impersonal love for all men, for all mankind, inner happiness, personal sense of destiny, and occupation with Christ. So mo ni, ang diya sa kinabuhing espirituhanon, in the spiritual life, there is such thing as spiritual childhood and spiritual adulthood. Kay, basihan na to gini, ang tulo ka, unsa, level of spiritual growth. Unsa ka tutong 3 levels of spiritual growth? Baby believer, adolescent believer, and spiritual believer. Spiritually mature believer mo ng tulo ka mga ang o level sa spiritual growth, pagtubo ng espirituhanon. Apan, in the spiritual life, there is such thing na kanang giingon og spiritual childhood o spiritual adulthood. Okay? Ang baby believer, spiritual childhood pa ka, napaka na maong stage. Apan sa imong pagpadayon sa pagtubo, pagtuon sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw nga pagi, on a daily basis, then you can reach spiritual adulthood. Mura kag but-an na ba? Kay daghan na kag natigob diya sa imong kalag nga mga pulong sa Dios. Okay? Mao ni naka pakabuot nimo diha sa anang stage ng spiritual adulthood. Now, okay, so ayon na nakalimti katong tulo ka mga levels of spiritual growth: baby, adolescent, maturity. Now, okay. Timan na to ha. Ang magkaatbang man gyud ning arrogance o kining virtue love. Okay? Arrogance, kining unsay biniseng arrogance? Pagka mapahitason, pagka garbuso, o ang sagad na ito, adaw-adaw itong ginagamit, ang pagkahambugiro. Okay? Kung mudawat ka ng maong pulong, okay. Arrogance, pagka mapahitason, kining arrogance, musinta, muriak ba? Whereas ang virtue love, murispanra, mutubagra. Nakita nimo ng atong, ato ning ingnon nga kanang mura ba ni o atong gitapad. Okay? Gitapad na to ni. O arrogance, ato ning gitandi. Okay? Ato lang gitapad ni arong pagtandi. Ang arrogance, mao ni ang pagbati. Okay? Kaya ang pagbati, musinta kon kanang matandog. Okay? Kaya ang arrogance, mo ni iyang papel, ang arrogance, musinta. Whereas ang virtue love, mo respond ra, mutubag. Okay? Now, ayon na kalimti usab kining 2 Corinthians 5:7, for we walk by faith, not by sight. Then in Galatians 5:16, this I say then, walk in the Spirit. Mo ni feeling of the Holy Spirit. Walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Now, 2 Corinthians 4:18, while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen, katong makita, are temporal. But the things which are not seen, dili makita, are eternal. Now, Ephesians 5:10 na pod, proving what is acceptable unto the Lord. Ang atong ang atong pagtuo, faith is developed pinaagi sa experience of trials. Right?
Mao na nga testingan kini atong pagtuo. Every now and then testingan sa Dios. How strong is our faith? Unsa ka lig-on. Okay? Sa atong pagtuo. So ang pagtuo maugmad lamang pinagi sa eksperyensya o kasinatian nato sa mga pagsulay, trials. So, ayaw ka diskurahi. Ang sakto ba ng Bisaya? Do not be discouraged in English. Do not be discouraged when you are tested. That's for your own benefit. Alang ka na sa atong kaayuhan, ba? Ayaw. Do not refuse it. Do not reject it. Dawata ka na. That's for our own benefit. In fact, there is a principle. Trials, problems, tribulations, nga moabot tong kinabuhi is not our enemy. They are not our enemy, I mean. They are our friends. Kaya nga naman, naay tuyo ang Diyos nga imong atubango na. Aron mo ugmad ka ng imong pagtuo sa pulong sa Diyos sa Diyos. Kasabot ka? Mauna nga ang faith race drill, mao imong suod niini. Kung naa na kay giatubang nga mga pagsuway, suwayan ba ka? Unsa man to? Gamita dayon ang faith race drill. Ang pagtuo nga nagdala og pahulay. Kaya na may pahulay ang pagtuo ha. Kaya na-develop naman nimo kana. So, Operation CTR. Ang agenda. Claim a promise. Think of what God can do to your problem. Well, of course, kining claim a promise, kanang imong hinumduman kanang mga saan sa Dios. Labihan daghan ang mga saan sa Dios. Fear not, I am with thee. Unsa pa? Casting all your cares on the Lord. Upon the Lord. Di ba? Ihatag ka ng imong as mga suliran ngadto sa Dios. Diya gani sa original nga pag-explain niya na ilamba ang imong suliran ngadto sa Dios. Think of what God can do to your problem. Recall Bible doctrine, doctrinal rationales in order to attain impersonal love. Okay? Kinahanglan i-maintain po ang impersonal love. Unsa man ang impersonal love? Nga it's directed to all mankind. Ang personal love ngadto sa Dios. Okay? O ang ikatulo nga agendum mao ang relax. Mao na ni doctrinal conclusion. Aron in order to attain the control sa Dios. See? Relax because God is in control. So, nakay doctrinal conclusion diha. Now, 1 John 5:4. For whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. Now, kining Hebrews 11:1 ug ang Romans 10:17. Unsa ning Hebrews 11:1? Faith is the substance of things hoped for, and the evidence of things not seen. Unsa man ang Romans 10:17? Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kini unya na pag dugangan pag nato 2 Corinthians 5:7 nagingon walk by faith not by sight. Now kining tulo ka mga bersikulo nga atong gisgutan. Akong balikon. Hebrews 11:1, Romans 10:17, 2 Corinthians 5:7, kini silang tulo ka mga bersikulo on the doctrine of faith, hope, and love. They are interconnected nga mga bersikulo. Okay? Balik ko na ito kining prinsipyo. Ang Kristohanong kinabuhi can be lived either by human way or by spiritual way. Remember,
Inumdum itong prinsipyo usab nga live and learn, which is man's way, or learn and live God's way. Okay? May nuduman ka na nimo. Di na ka na nimo malimtan. Prinsipyo ni, live and learn or learn and live. Live and learn, pag kinabuhi, unya, kat-uni, later, maunay pagis tao, which is the hard way. Na may easy way. Sayon nga pagi, kay iyahaman sa Dios, learn una. Kat-uni una mo niya itong ibuhat. Nagkakat-un ta, nagtuon ta sa pulong sa Dios. Aron, mo na itong gamiton sa itong pagkinabuhi. Kasabot ka? You know what I'm saying? Learn and live. Mao ni paagi sa Dios. So, kay ang Christian life, paminaw, the Christian life is not lived by trial and error. Dili. Di mahimo. Dili mahimo og hit and miss. Cannot be lived by trial and error. We should see the things that cannot be seen, eternal, rather than see the things that can be seen, which are temporal. You see? Kay, ninumdum ba ka sa the two immutables in the universe? Unsa man? The two immutables, duha nga, dili na mausab. Duha ra. God and His Word. These are the two immutables, di na mausab. So, timan ina, ang pulong sa Diyos ug ang Diyos. God and His Word. These are the only two immutables in the whole universe. Now, 2 Timothy 3:1, this know also, that in the last days there will be terrible times. On sa tuibot pasabot nining terrible times, sining the days are evil. Ang days or times here can mean kairos sa original nga Greek word kairos, K-A-I-R-O-S, kairos. But they do not talk about the period, but they talk about evil times. The days are evil. Sabot pa sabot. There are times we as Christians can fail. That's why we have to redeem, purchase time. Okay? Na ipanahon sa itong kinabuhi nga kita ingon nga mga Kristohanon mapakyas. Busa, that is why gikinahanglan ang atong pagpalit, okay, to redeem, lukat sa panahon. Kaysa diha nga kita mo lukat na panahon, that time becomes ours. Mahimo na ka ng mapanag-iya na to, maangkon na nato. It's ours. So, kini nga itong ibuhat, we are purchasing the time. Ato na ning panahon. Atong gilukat kining panahon na. Kay mao ni atong gamiton sa itong adlaw-adlaw pagkinabuhi, pag-unsa, at tubang sa nagkalinlaing mga kanang hulga sa kinabuhi. You see? We have to make the most of our time. Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Study, learn, believe, apply the Word of God, and by staying inside the operational divine dynasphere, that's how to purchase time. You know what I'm saying? Mao ni ang pagi, ang pagpalit, paglukat sa panahon. Because the days are evil. Mao nang mando de si piso 5:16. Ayaw na ni kalimti. Ephesians chapter 5 verse 16. Purchase time because the days are what? Evil. Nakahibaw naman ka. Unsa ka dautan ning atong panahon karon? Grabe na kayo. Nagiingon sa akong amigo nga nangumidya siya ba? Kini mga
kadautan sa kalibutan di na madag computer tungod sa kadaghan. O di gyud nagkadaghan lipang sa kadaghan. Kaya nga naman, mao man ni kalibutan nga ginumala ni Satanas. Numdum ka? Unsa ning panahon nga itong gipuyan? Panahon sa kadautan. The days are evil. Namo na. The kanang age of apostasy. Now, ang apostasy, ang buot pasabot yun noon, mao ang kanang ang trend ba karon sa katawhan sa tibuok kalibutan. I'm talking about the global situation, global condition. Kay ang kadaghanan bagang duot sa katawhan ining kalibutan na wana nagkalayo na nagkaunsa kanang mibiya na sa kamatuoran, departing from the truth, wana nangabali na ang mga maayo na himo ng dautan, ang mga dautan na himo ng maayo. Nakita nimo, you witness this through the television, radio, social media, tanan nga mga modernong mga teknolohiya, di ba? Mao na. Well, sagad na itong i-quote diyang Amos 8:11 unsa. There will come a time God will send unsa kagutmanan. Dili kagutmanan sa tinapay o luto, kagutmanan, kauhaw, thirst, dili ka mas tubig, kundi kagutmanan o kauhaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. Na, moabot na. Kung moabot na, mo nagiingon nga, why apat nga mauna? Kining panahon na natong ipuy-an, this is unsa? Grace period. Grace. Ninom do ba ko? Sabot pa sumot og grace period. Kamo bang kanang magbayad mo kanang rent kinta sa elektrisidad, tubig, sana. Onya, og di ka kabayad sa kabuan, namutang naka-amoroso. Sabot pa sabot nga delinquent. So, tagaan ka o grace period nga imong masitol. Nakaroon mo ni ang grace period nga gihatag sa Dios kanato. Okay? Kanimo dili magtutuo na ay grace period gihatag ang Dios kanimo. Nga unta ikaw usab sa imong pagtagad sa kaluwasan. Imong dawatos Ginoong Jesucristo ang imong manluwas. You switch, you flip that kanang imong pagtagad gikas pagka negatibo ngadto sa pagka positibo. Kaniadto negatibo ka tuana. Karon usba positibo ka dawatas Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluwas. Para na nimo dili magtotoo. Apan kanimo pong magtotoo fellow believer, ibaw ka ang Dios naghatag pa nimo og grace period. Nga unta ikaw makaamgo flip that attitude nimo gikas pagka negatibo ngadto sa pagka positibo. Kaniadto negatibo ka di kaganahan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Wa kay gana, wa kay kaika, wa kay kainit, wa kay gugma, wa kay panahon karon. I-switch, flip that switch. O magpositibo ka na, magsugod ka sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao ni ang buti pasabot, grace period. Nga gitagaan ta grace period. Sama nitong panahon ni Noe. Gitagaan o grace period ang mga katawan. Di ako may 120 years sangyaw ni Noe. Ang mga tao, tuon niya na. Di, ikaw to. Negatibo, serado ang ilang sa pagsabot. Di, sila magsabot. Kung sa ito ay itong descriptious tao nga gipasabot. Okay? Tao nga gipasabot. Makasabot. Apan di man mo sabot. Mo insistir ko siya ka di mo sabot. Akong balikon. Tao nga makasabot.
gipasabot. Apan mo insistir ko siya nga di mo sabot. Ano may tawag ni mo ang tawana? Stupido. Correct? No. I'm sorry kung na-offended ka na kay hait ang pulong sa Diyos, sakit. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Na, hait, pas duhay sulab, ispadang duhay sulab. Gipasabot ng tao mo, ng panahon ni Noe, gipasabot. Di, gyud pasabot. No, tumingon ng Diyos, Noe, hapit na maupos ang pasensya. Iniingon ako ni mong sirhe na kanang arka. Suod na mo, kamong membros pamilya ni mo. Okay? Kamu raman na ay doktrina, kamu ramay nagtubo. The rest, negatibo. Okay? Negative, lethargic, ano sa pa? Kanang, wag yun. Blanco yun. Zero balance. Huwag kamaturan. Sirhi. Niagi niya ng usalang kapultahan. Kaya kanang pultahan na nag-representar ka na ako. I am the door. He who enters in will be saved. So, money. The days are evil. Kaya ni nagkahulugan, there are times we as Christians can fail. Money hinungdan ngano nga kita papaliton, palukaton sa panahon. Kung sa diha nga we purchase time, that time becomes ours. We have to make the most of our time. Pinagis pagtuon, pagkaton, pagtuo, pagdawat, paghangop, pagakos sa pulong sa Dios diha sa atong kalag. Study, learn, and apply the Word of God o sa pagpuyo diha sa sulod sa operational divine atmosphere. Mauna ang pagi to purchase time. Sabtagi na. That is the way to purchase time. Purchase time because the days are unsa evil. Ephesians 5:16. Verse sa 1 Timothy 2, 3, and 4. Unsa na? Ang duha ka kabubuton sa Dios. Una, that all can be saved. Ikaduha, that all believers should come to the knowledge, grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, ato ni ipadayon, ugma. Subaya lang kini, subaya o kanang sunda ang atong series nga Bible study. Ang atong topic, the dynamic spiritual life of believers. Magampo ta. Ama na mga Diyos, salamat sa imong pagtudlo ka na mong dugang pang mga kamaturan nining adlaw. Salamat sa imong pagdala ka namo dinhi sa among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry nga among giangkon nga grasya gikan kanimo aron sa pagsangkap kanamo imong mga anak sa mga hinagiban nga among magamit pagsukol sa among kaaway nga espirituhanon ug sa pagatubang sa daghang mga suliran sa kinabuhi ug sa paggamit sa imong mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran nga among untang pahimuslan. Salamat o Diyos, nagaampo kami nga kami imong dasikon o hagiton kanunay sa imong mga pulong sa kamatuoran aron kami makakabot gayod na nang among tumong which is spiritual maturity aron kami makakabot ng ang sa paghimaya kanimo. We thank you, Lord. We love you. We adore you. We worship you.
We honor you, we respect you, we glorify you. All of this in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen.